Sir mo ni atong brother sewing machine. So mag-demo ta sa ang zigzagger no na siya light ha, very nice. Yeah, very simple kaayo siya i-on kay imo ra i-down ang lever ug mo on siya. Ma'am, kusog lagi siya modagan. Yes, ma'am, wala na problema kusog modagan kay naasad tayo low speed. So ato i-demo atong low speed ha, pero kani atong i-demo jud kay zigzagger kanindot ana asa man mo mangita ana. So if low speed mamog sir kay beginner mo bago pa mo na cut on kay mao ni siya ang ato ang low speed. Okay. So ma'am, pwede ka mag-demo og kanang sikit nga stitch. Oh, yes ma'am, og sir kani siya iyang medium. Ya kani fast. Okay? Ay, taka ako off pero kani ang off, guys. Okay? So very nice kayo ni siya for beginners or kanang manahi na jud nga mga mommy diha. Kanang recommended ni for you. Okay. So sulayan na to siya og pagamay sa iyahang stitch. Kanang siya kay iyahang sikit nga stitch. So unsa ka sikit imuhang stitch depende lang sad na unsa imuhang gi-setting no. So very nice kayo ni siya nga makina kay imong makontrol unsa kadak-a ang imuhang tikang. So mag-off ka ma'am sir kanira siya balik og very nice. Wow, kanindot. If ganan mog sikit pa gyud ma'am sir kay pwede gyud kaayo na siya sa next lang sad nga video kay atong i-demo pod ang iyahang uban nga stitches.